Hey, no! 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 Eh! Sunod! Anong kailangan nyo sa ako? Kailangan nyo sa ako, yapon? Ako kay kagsala! Stage ka na mo karon! Anong usage ba ko ninyo? Puta na kang anong stage ka na mo? Nag-gold kag buhok? Ha? Hulda punon kay ka? Bantok mo dahil kay mga bronze manong mga buhok. Brunse ba? Brunse? Ay, sige lang pagya! Igo ka na akong pusilog, tikididing ka ron! Kadagang pamawagi nga mga kita mong trabaho. Mga anong kinigyon nga akuan? Mga stage yun. Mabuot lagi ka! Diskarte na mo ni, ha? Diskarte nga, di ba na maayon nyo ah? Di maayo, di ka kakwarta! Kaya di ka mabuhi anong kalibutan na, boy! Mga batugan kayo, boy! Dili ka mo liyok! Pas mo ka! Aray! Ayaw ba? Sakit kayo! Lasang lang ka! Unsa magkasab na sige makag pangapak ayaw si Tulog ka! pangapak. Unsa ka nga isog makay ka? Di ka madlo ka niya mong mga pusil? Unsa may kahadlo ka na ako, ana? Nga mamakahoy mo na! Kahoy daw. Tukak pusilon ka na mo ani? Puspusan ti ka ani boy. Tikididing nga karon. Sige! Stage lang ko ninyo. Nabito ko yung amigo nga bagtik kayo nga kuhan. Sige! No, ay amigo na doon siya amigo boy. Biskal pagtawgon ni mo si Hawk, di kinakapili sa mga! Wow, yun. Last na Ex-army to! ex-army. Yeah. Ex-army daw. Last na mo nga gitumbang. Ex-scout ranger. Di ko Sige, tawagin kayo ninyo. tawagan naman eh. Samsam, tawagi. Kape. Your phone ringing! Oh, hello! Kisa man eh? Gusto baka maluwas ng mga amigo. Ha? Si Bintong? Inyong giusted? Puti kamay! Si Bintong? Gusto may kinahanglan nyo, anak? Need na mong 10 million o duwa ka order na pizza. Kapalit na ni mong amigo. Abiling Angel's Burger. Angel's Burger mo daw! Ha? Di banding mo ninyo? Iyon na ako, amigo eh! Sure jud ka. Friend! Masa ko, friend? Maluhi ka? Best friend na ba yata? Nya. Lagi ka sa Chilion. Sus, dili pa lang tiga best friend ba? Di taga luwasan. Sige na lang. Isaba niya mo mga sikrito ba? Ulit ako da. Doon ako da. Wiw! Maabot na tayo mga 30 minutes, kilutuan mo ba itong pizza, no? Ikaw kaon ka? Sakay ko ninyo ha. Gamay na good. Hostage ka ba? Hostage ka. Daan ka na mo! Saan mo na mo daan? Okay, dalo ba kayo mo? Di mo mga hatag. Mayonnaise ray mong ulo. Tuon niyo, palito na ko inyong mga kinahanglan. Ayahay kayo mo. Kasi pagtuon niyo sa kuha, food panda. Ang kinahanglan, ang best friend ra, ay Kyoto. Hindi na ako maluwas. Sama ko niya akong mga sikrito. Best friend, abot ako na best friend. Hoy! Uy, ini akong best friend. Oh. Mana? Oh, Makain na pizza! ay friend, hiligtas ko be. Ang million. Ang 17 million. Usapan ninyo. Manay mo, friend. Yaga-yaga, manangin mo ha. Unsa man na! Kahoy man na! Di mo na makatabang! Aw! Makatabang na! Uy, sugno! Di mo na! Wala nang inahanglan sa mga chichi aluloy. Asang pizza ay may hadlo ka na. Kay gamay kay na. Ikaw, best friend. Kapoy na kayo ba? Ganiyara bisik tindog kriya. Gutom na po tayo. Kani. Stop! Punta! Kani! Sige! Ulat ako diyan. Hindi mo madlong sa kuwap. Wow! Sige, tigtas. Unsa man tong hotel mo? Kita nga nambog ni na mo karon po. Oy, nambog ni mga general. Wa man ganito yung pusil. Sugnod na mga dala ato. Sipin naman yung guro utap klaro ay short ki pula! Patakara mo to. Mabalik pa man to siya, Dre. Magkay magkuhaw. Tinuod na po sil. Pantay lang yung mudo. Oy, mabalik daw. Tama na mo ni yaw-yaw! May Taka pagsigit na na ako! ako. Oy, para ko. Puspusan di ka. Pusin. Kahoy mo na iyo. Di ba na ka dun? Hoy! Boy, ini akong best friend! Sharon, di mo madlong ka niya kung masuka! Oh. Best friend! Unsa man na yan kita! Lantaka mo na! Nakuha na, best friend, oy! Di ba na mo to? Unsa man ay? Oh! Di tayo mo buto, ha? Best friend! Ay, wala na! Bumutong ginilan!
Ay! Akong best friend!